Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon nga video, atong pagareakan na pud ang France Rhythm sa ilang original nga komposisyon mao ang Bulong ng Panahon. Nindot nga kanta kay nabuo ni Francis sa panahon atong paghuman sa bagyo sa bagyo nga Odette. Oo, kato nga bagyo grabe gid na kuan gid ato sa bagyong Odette. Oo. Atong tan-awon karon kung unsa kanindot ni iyang original composition nga Bulong ng Panahon. Okay? O sige. Pero sa mga bag-o diha nga nakita sa atong channel karon, kasing ganahan mo nga yung ani nga mga content, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? O sige. Pero pag-expect mo nga atong putol-putulon gihapon kay uto man ta sa rules and regulation para di ta maka-copyright. Okay? O sige. Pero akong ibutang ang original video na link ani para kung di mo ganahan nga magtanaw nga naisigig tabi kintahay, ako ibutang sa description ang link ani para gusto mo adto mo ngadto mo tanaw. Okay? Sige, di na ta maglangay. Wala mo tayo laing gihuwat. Magsugod na ta. Okay, magsugod na ta. Only here in France Rhythm. Subscribe mo sa ilang channel. Gwapo sa kang pagkakas gitara po do. Indot ang tingin sa gitara. Bakas pa sa lansangan, iniwang dagok ng bagyong nagpapaluha sa bawat pusong hangaday pag-asa. May lumubog, lumulutang kumakaway, sumisigaw na sana'y matinig naman. Balik ini nga kanta nila, original nila ni, then na-compose bali ni France atong paghuman sa bagyong Odette. Oo. Ani nabuo ni nga kanta. Padayon ta. Ang huling nakaligtasan, ito ba isang paalala o talagang itinadhana na sa bawat kamalian tayo rin ang babalikan? Okay. Mga pangarap soda yun, no? Isang sekundo'y gumuho at tinangay na parang ulap, lahat ay naglaho. Sa ibabaw ng isang bubong, may nagsisisi, may nagtanong. Ini nga kanta, grabe nga kuan kayo kanang kuan ba bali murag gipaigo bali sa mga tao sa atong mga binuhatan bali nga mao ning nahitabo ning ingon ani, hitabo ang bagyo nga usog kayo. Murag gipakuan gihapon nga kini sa lyrics ba nindot kay ang lyrics nga kuan pagkakuan ni France bali. O nindot kay ang kuan ang dagan sa istorya sa kuan lyrics nindot kayo. Iba nagkagano ang bulong ng panahon. Ito ba isang paalala? Alaala. Hanggang itinadhana na sa bawat kamali
Gwapo kayong haming, no? Birahan na, oh. Gwapo kayo. Isang paalala o talagang itinadhana. Kana ko ba? Kini si Chino, grabe naging kamaayo kay kanang na si mga idea o kanang dagan sa kanta bali. Iyan nahibaw-an kung unsa ang kuan, unsa ang pag-skill bali ana sa iyang gitara. Oo, nindot kayo. Ay, original nila, oh. Nakaingon nato siya, nakahimo siya og ato nga eskala o pagka-arin sa iyang guitar solo bali. Lisod kay na, oy. O panagsara kay nang makabuhat ng yun anang mga kuan banda bali, so kabata pa ka ni Chino. Di ba? Sa bawat kamalian tayo rin babalikan. Bakas pasala-sala Sa o balikan ni karon aning kining pagkakanta nila bali isa ra ka buok puno pero ang lyrics lahi-lahi, di ba? Matawag ni siya og polyphonic ba na? Isa ra ka tune bali then lahi-lahi og lyrics. Matawag ning inani polyphonic mo tingali na, oh. Basta mga inana sa kuan sa music bali. Murag nagakuan ko ani. Pero lahi-lahi, di ba? Lahi ang lyrics ni Chin, lahi pod ang lyrics ni kuan ni Francis bali. Mo na siya. Nindot kay paminahon. Na, di ba? Oo. Okay. Si Charpod. Ang panahon Di ba atong nadungog po ka-char? Taas ang ka-char bali nga tingog pero kan lang kanang dalikyat lang bali. Bali sila Chin og si Francis bali ang nagkuan ani sa bali full bali nga pag-blending din si Char kanang dalikyat lang bali iya taas ang iya atong madungog ba ya. Simple lang kasi Dodso. Okay. bulong ng panahon. Bulong ng Maraming panahon. salamat po. Nice kayo nga pag-compose. Okay. Nahuman na po na to. Ini nga kanta, grabe kanindot kayo kay compose bali ni usang ni nga compose ni Francis. Sa panahon pagid sa human sa bagyong Udit, oo, iya ning nabuo nga kanta. Kay tungod sa mga lyrics dili ato madungog nga grabe ka mahitungod gihapon sa kalikasan gihapon sa kung unsay atong mga binuhatan diha sa kalikasan kung kita nag-abusar ta sa kalikasan uning nahitabo ningon ani pero napagingon nga to o tadhana ba gyud ni o na hisulat na ba gyud ni destiny na ba ni nga mahitabo to nga bagyo pero kadto nga kanta bali sa ilang lyrics nag-ingon nga gipamatngon bali ang usag-usa kanato nga magkuanta sa atong nature o sa atong paligid bali mag-atiman gihapon ta dili nito abusaran mo ni bali ang tumong sa iyang kanta o ang istorya sa kanta bali mao ni nindot kayong lyrics pagkabuo ni Francis
Sud usa pod kaning sa ilang pagkanta, sa pagkanta ni Francis, grabe ka kalmado. Kalmado lang kaayo, so dindot kay paminawon. So kang Chin sa iyang paggitara, grabe ka nindot kayo. Una-una arago na ho. Isa na po ni siya nga guitar solo ni Chin nga the best kayo. Unindot kay nga pagka-arrange bali o pagka-ariglo niya sa gitar niya, gitar solo ani sa adlib bali niya. Indot kayo. Antigo nagigay si Chin unsaon niya pagkuan, unsaon niya pag iskala o unsa ang tumong o unsa padulngan ang mga nota nga iyang i-hit ato sa iyang paggitara, di ba? Lisod kay na sa di makaingon ka sa iyang pangidaron ngayon ana, lisod kay na murag makaana ta ba nga di ta katuo ba? Pero nabuhat ni Chin. Oh, nabuhat kay ni Chin. Kanagid grabe ka talented guys Chin. Sunod bahin sa ilang tingog, katong sa tingog di ba na atong nadungog nga sila duha ni Francis o si Chin, bali sila bali ang main bali ato ani nga kanta bali. Sunod si Chin mo na ay lahi yang lyrics, din kang Francis lahi pod ang lyrics, pero isa ra ang tune bali. Isa ra, matawag na siya og sa music pa na mo malagi na mo nagiingon nga polyphonic pa na. Oo, murag na sa akong nadungog na nga kuan. Oo, murag na polyphonic bali. Itawag nga isa ra ka tune pero duha ka lyrics lahi ang gikanta sa isa, lahi pod ang gikanta sa isa. So bahin kang char, ang katsar bali kuan taas nga blending pero dalikyat ra. O nindot kayo. Nindot kay karon. Kaapo kay nga pag-aariglo nga kanta. Nindot kay may tungod sa ato. Go gihapon bahin sa ato. Hino kuan gihapon sa ato, didikit gihapon sa ato sa atong mga binuhatan. Then ang pagka-arrange ni Dodge o ni Francis, nindot kayo. Nindot kalmado nga kanta. Oo, nakakita ko ani sa ilang katong acoustic bali pag human gid sa Baguio gid. Nagkuan sila ilang gikanta ni. Nakitaan pag nato nga nangatumbap tong mga kahoy gali ang ilang background bali sa pagkanta ato. Oo, kini full band bali ni siya. Nindot kayo. O di ba? Nindot kayo. Oo. Sa inyo kasultian ni sa atong video karon. Comment niyo, comment. Di ba? Nindot kayo. Wow. O kamo sa mga bag-o diha nga wala pa subscribe nga nakakita sa atong video karon, kung ganahan mo gyud ani, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa mga sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige. Paano man tahi? Gawat pa. Dire na lang tataman hangtod sa sunod. Kini si Indians TV, proud Bisaya. Peace out. Ito ba'y isang paalala? Talagang itinadhana na sa bawat kamali